Kung kanin yung gisugalon ta, kung yung nagipanrabaho, kakwarta ba unta mo? Oy, paghilom, kining pagbarahan na mo, trabaho ni. Mo Lihok tao, kitabangan ta mo. Wala man nagingon ang Ginoo nga. Pagtungit tao, kitabangan ta mo. Ay kining kita mahinanglan og kwarta ba? Kita magpaulam, dali-dali ulam ta kung kita mangulam, daghan kay sila balibad. na, medyo ipit yun ta ng istorya silingan kay maunag yun ang realidad karon. Isod yun kayo ta asa ta mamaylo kwarta karong panahon na. Bisig na imo adya silingan ba pabaylo at tabi. Na! Perte ka silingan, perting di malasa, bisan pagbali-baliho ng busa, wala gyud bisan piso silingan. Imo ligian basig pwede ra natong abrihan. Na! Sige, kalagian. Tugian pa na ako nga wala pa na puno, nahurot na. Abi ni mo silingan, atong iampo ang tanan sa Ginoo. Buntag mo to hapon, mag-ampo ta. Wala bay na silingan kay hapon na. Basta silingan na, singpintahan na ka diya ha. Basta dili na to kalimtan ang atong pagsalig sa Ginoo kay wala man tay mahimo kung wala ang Ginoo kanato gauban. Umoora gid natong masaligan ang Sama, Ginoo ra gid. sama sa akong gibuhat karon. Nagampo gid ko pirmi. Mao gyud na ako ang mao gyud na akong gipangayo sa Ginoo nga bisan unsay mahitabo magampo gyud ta pirmi. Kung natay problema silingan ang Ginoo ra gid atong masampit. Oy, nabari Ginoo ang mga sugarol. Akat naman mo giyaw-yaw diray. Naman sa naman po ka dire. Nagbarahan ni dire gapi-gapi nasad ka na po ka dire sa Mao kay na sige mong sangpit sa Ginoo nya, sige mong sugal. Oy, waka ba ka sayon nga kining pagbarahan na mo inubanan ni sa mong pagampo. Mao gyud sakto gyud. Sakto silingan. Napo ni Santos ang gabaraha din mga katungit. Dili na ka Nagkaalaman mo ano mag-apil. eh. Kami ra istorya dire. Kamu sa iyo panawag sa ngalan sa Ginoo ba pero kapag gaba-gaba mo sige man mo sugal-sugal dira. Nagampo man pud mi, gisindan mi og dula, nagampo pud mi. To. Mo na timan-in nagampo mi, di mi kadaog kung di mi magampo. Naama siguro mo yung mga gamay siguro eh. Ano ba? Ay sos. Sige mo pangita o kwarta. Kunya sige mo sugal. Kung kanin yung gisugalon ta, kung ninyo nagipanrabaho, kakwarta ba unta mo? Oy, paghilom kining pagbarahan na mo, trabaho ni. Mao ni mong trabaho Ito, ni ang trabaho ni pagtrabaho, ang lingaw-lingaw. trabaho ni among gibuhat. Inubanan og pagampo. O pero pa rin, nakamanis, kagawad o. Kagawad, naman sa atbang si mong balayo nga nang di ka kakabadlongan eh. Ay, pagpagilabot ni mo din ha, lingaw-lingaw na sila. Lingaw-lingaw. Hindi ka kakabadlong ba? Kay klaro kayo mo. Balik Ay ka sa sos, niya. dahil nagtunon lang yun nimo pulket. Gilabutan na nila, kay mo na ilang trabaho diha, oh. Ay, gilabutan na nila. Ay samok diri kay Sige, katrabaho pulos ni. mo mga kagawad ba? Kay konsentidor ka kas mga sugarol. Buang naman si Rista na, ako naman hinuni imong kuano din na. Usap na sila din na. Nakay posisyon sa barangay, hindi ka kabalong mo badlong sa inyong mga kano. Naman pala sila din ha. Ay sos, Sige mo mo paghilom na, problema sa paghilom. inyong kwarta. Pero sige mong sugal. Buang-buang masiguro mo. Trabaho ni pulket, di ka magsamok-samok diha. Kung gusto kang magsangkob ang tubig, pagsangkob na dito, Pero ayaw paminaw sa ko pagsamok-samok ba? na rin. Nag-ana ba ang Biblia nga lihok tao kitabangan tamo. Wala man nagingon ang Ginoo nga pagtungit tao kitabangan tamo. Lihok man ni amua, lihok. Ang sabi ni amua di pa din lihok. Eh, sa tuwa ni, dalihot ni. Dalihok me. Murag gid mga pispis sa yaw. Digin mo kasabot sa sabton ba? Ay, sus, bulkit, ikaw may di kasabot. Ayos pagsamok-samok dire. Kay, kapildi mi tungod sa imuha. Kasi boto ni mo ani. Basta na sila, naglingaw-lingaw, raman ko na sila din ha. Bukay boto na ni. Basta ako na sila, ano sila. Kay makakilala sa mangka. Siguro ikaw nagpatong ani ba? Basta ako nagputong, dyan ako gamit kwarta diya. Ikaw gid kung wala na kay madawdaw sa kanang kuan sa barangay mo lagi Paghilom na bulkit, paghilom na bulkit. Ako naman hinoy imong ga. Aguba at ng pagampo dire. Kaya samok-samok Kanon ba nimo? Ngan sa man ka? Ngan ka panghilabot man ka? Basta di ko na sila din na, kay galingaw-lingaw man na sila. Kung sige mag-aalan nila panghilabot, yun sa man ka. Ano, sige pangitag kwarta. Ampo-ampo daw sa Ginoo niya. Sige sugal. Ay, Ikaw kaya magsimong problema. hindi makakabadlong ang kagawad, makakabalo mga dautan ha. Galingaw naman na sila din, ang panghilabot man ka. Na. Para kita panghilabot ang mga Kung tao. sentidor kay kakasugal nga pagkakagawad ba? Kasi kung sintidor, ipasagdan ko naman na sila din ha. Tanawin ko na sila diya. Klaro ka sugarol gyapon ka ba? Sugarol kay ka sugarol kay pulos. Ano sa panghilabot? Baan, nagtunon man.